morning po. Ma'am, we're looking for Ma'am Merly Tambajoyot po. Hi ma'am, good morning po. Surprise delivery for you ma'am. So, we are from EverythingSurprises po. Ikaw si Ma'am Merly Tambajoyot po. Pwede mo dayan ma'am? Surprise delivery for you ma'am. Dayo na lang, imbis din. Sige po. Dayo na lang, sige na lang. Sige ma'am, sige po. Ayan, so may buntag ma'am, basin nating halaka ug kinsami. So anyway, we are from EverythingSurprises. So na special person lang na gusto ka i-greet og happy birthday. So inani kaniya ka special, inani kaniya ka love, nga diin bisan layo siya ma'am is gusto lang niya ipa-feel sa imuha ug unsa ka special ug unsa ka love. Gusto pud niya maka-celebrate sa imong adlaw nga natawhan karong adlaw ma'am, tagaan jud kaniya gigayon. Okay? So, ani kaniya ka special day ma'am, naa siya gipadala for you nga pagkaon, mga sweets. Kakanin bilao po, palakpakan naman natin si ma'am. Happy birthday po. So, aside from that ma'am, syempre birthday ni mo karon, na po siya gipadala for you ma'am. Pagpahaba ng buhay po ma'am, pansit. Ayan, palakpakan natin. Happy birthday. Okay, kay birthday ni mo ma'am, naapod siya ipadala for you nga, arrange balloons. Palakpakan naman natin, happy birthday po. That's for you ma'am. Di ba kay si Baby, oh. Ay, dali na lang kung ilit, oh. Ayan. Paniligot si ma'am. Siyempre, kay birthday ni mo, naapod siya ipadala for you ma'am, nga lechon manok. Ayan, happy birthday po. Dala lang. Ayan, so happy birthday po ma'am. Hindi lang kayo ka na ma'am, inani ka niya ka lang. Daghang ka siya mga pagkaon nga gipadala sa imong birthday karon, okay? So na po siya gipadala nga Greenwich Pizza. Palakpakan naman natin, happy birthday po. Kumuha na tanan ma'am. So karon ma'am, kay syempre natagahan ako mga pagkaon, dili mo wala. Na po siya gipadala nga pampahilis, syempre. Soft drinks mo ma'am, for you ma'am. Happy birthday po. Pak. Yay! Naghan kayo ma'am. Happy birthday po. Okay. Ayan. So, grabe talaga ng gift. Ipanala sa kay ma'am. Inana, dyan ka nilang kalang ma'am. Inana ka lang special. So, karon kay birthday ni mo ma'am, dili nawala. Nakot siya. Ipadala nga. And ribbon cake. Palakpakan naman natin. Happy birthday po ma'am. Ayan, nagpapulutin na si ma'am. Naku dyan ma'am. Nice special person po nga dalaan nga cake ma'am. Especially for you po. Happy birthday ma'am. Yay! Dala lang siguro lang. Ayan. Okay, so excited na ba ka ma'am? O kinsay gahatag galing na surprise? So, karon may bawaan na to, kay nahatag naman ako ang mga surprise gift. So, may bawaan na nato karon kasi gahatag ani, kasi nagpadala ani ni mga surprise, okay? So, naaday siya gipadala nga special letter for you, ma'am, from EverythingSurprises po. So, ako lang basahon, okay ra ma'am? Mina lang. To my beloved mother and caring, labaw sa tanan, masinabtanon na inahan. Ma, happy birthday to you. I wish na always strong and good health, ma. Ma, hinaot na mapalipay ta ka sa akong gamay na handa para nimo. Ma, salamat kaayo sa tanan-tanan nga imong pag-antos namo gikan sa gamay pami hantod karon. Dako kayo ko og pasalamat og proud kay ikaw akong nainahan na bisan unsa kalisod nato wala jud mi nimo pasagdai na mga anak. Isyo po. Bahalag magsigi ka og yaw-yaw namo kay kabalo ko na para rapod namo sa among kaayuhan imong gibuhat namo. Basta salamat kaayo ma sa tanan-tanan
nga sakripisyo nimo namo. Ma, buhaton nako ug antuson nako na malayo ko ninyo para sa inyo ni Papa. I miss you and I love you, Mama. Ug happy birthday, Ma. Nagmamahal ang imohang anak nga si Inday Chacha, nagikan sa Kuwait. So ayan, palakpakan naman natin si Ma'am. So yay! Ayan, so naging emotional si Ma'am. Night issue, Ma'am. Pahid lang, Ma'am. Pahid lang ng issue. It's okay lang po, Ma'am. Kay kabalo ko nga na-appreciate ka mo ang surprise. Kana imong luha, Ma'am, is luha na siya sa Kalipay. Okay? So it's a tears of joy. So lahat sila dito is naging emotional. So inana lang nila na feel ang surprise. Kabalo mi nga happy ang tanan nga sa gibuhat sa ni Ma'am Chacha nga nasa Kuwait karon, okay? Unsa man imuhang ikasulti sa iyahang surprise nga gipadala karong adlawa, Ma'am? Unsa pod imuhang ika-response sa iyahang manindot nga letter para sa inyo ako? Salamat. Ana imo babay ba? Para sa ko. Unsa pa, Ma'am? Happy ba ka, Ma'am, sa surprise nga gihatag sa imong anak karon? Happy. Ay, okay. Ang ganda mo mga ado si sa mga ganda. Okay po. So wala jud kag expect ani nga na maabot karong adlaw. Wala. Okay po, Ma'am. So daghang kayong salamat. So basig na pa kay kadungag para sa imong anak. Salamat kaayo din. Yan sana ko. Handong pa din kasi mo inahan. Yan ko mo gaminaw. Dagang salamat doon. Ayan. So napakay kadungag, Ma'am. Ayan, palakpakan naman natin si Ma'am. Happy birthday po. Yay! So ayan, so kabalo ko nga kanay luha, Ma'am, is a tears of joy na siya. Luha na siya sa Kalipay. Nalipay lang ka, happy lang jud ka sa surprise nga gihatag sa imong anak karon adlaw, Ma'am. Okay? So relax lang, Ma'am. Let's celebrate. Alam ko birthday nimo today. So happy ta. So kanay imong luha is sa Kalipay na siya. So karon kay naaman ang imong mga anak, uban. Okay ra ba, Ma'am? Naay mong husband mo? Masusunod. Sige. Unahan lang sa natin imong mga anak. Okay lang. After na magkaano, sorry. So, naman imong mga anak, Ma'am. So, mga ilang mag-wishes, isa-isa. Ma'am, birthday sa imong mama. Nag-celebrate siya sa iyang 56 years old. So, unsa man imong ka-wish para sa imong mother? O unsa imong ikastorya sa surprise nagihatag sa imong sister today po? Ibuhat mo sa inyong mga isopo. Tagaan pa ng taas pinag-ulit sa birthday. Ayan, palakpakan naman natin. Thank you so much, bro. Ayan. So, ma'am, sa imong sister po, basi napakay kasulti sa iyaha. Sa iyang gibuhat nga surprise karon mo. Dari lang, ma'am. Salamat sa kanyang imam. So, okay lang, ma'am. Yay, palakpakan naman natin si ma'am. So, ayan, nag-iyak po si ma'am. So, it's a tears of joy, ma'am. Alam ko, nalipay lang ka sa surprise. Naghihatag sa imong sister. Okay. So, next nga anak po. Ayan. Or napakaigadungag ba, ma'am? Wala na. Sige, sige. See, next na lang po. Change mo, change. Yes, Ay, ma'am. ma, thank you kayo, ma. Sabot na po rin. Katagan ka na sa inyo ate. Papa. Nabas ko.
Hug mo naman, ma. Hug mo po. Hug mo si mother. Sige, madala. Yay! Ma'am, sa imong sister, ma'am, unsa man may kasulti, ma'am? Ay, sa thank you kayo karon sa gihatag mo ni Mama sa imong surprise karon. Okay. Pangaytanan siya nga hatagan ka sa Ginoo nga may panglawas diha siya. O, thank you kayo nga. Thank you kayo sa imong pagkabuutan. Kapag kaanak. Ikaw na dyan ang the best nga anak. Thank you kayo, Cha. Thank you kayo. Okay na na, ma'am. Sige, ma'am. Kayo na yan. Thank you kayo, Cha. Yay! Thank you so much, ma'am. Mag-iyak mong gusto niyo, ma'am. Thank you so much po. So, next na mo. Opo, opo. Sir, ikaw, sir. Dari, sir. Tapari lang, sir. Ay, ito sa tanan. Ito, sir. Ito nga, tagaan pa ka, taas pa ka. Uy, sa place ko ito sa another birthday. Salamat yung pagkatutan sa mga anak o sa mga ito nga, di ka mo sa o kansa-atsa, mga sa gawas. May salamat kayo sa wala ka-expect ng mama, na siya yung birthday. Wala siya handa, pero nalo siya surprise para siya. Hindi siya. Salamat kayo sa Yay! Thank you so much, sir. Dagang kayong salamat, sir. So, next po nga mo wish. wala na. Pero nago mo ba? Ay, di. Ito ang tawgon. Wala exempted. Okay, anak. Mama niyo? Bunso. Okay po. Si Bunso. Okay, sir. So, imong mother, sir, nag-celebrate sa iyong 56 years nga birthday. And then, karon gi-surprise siya sa imohang ate, nga si Ma'am Chacha, na nasa Kuwait. Unsa man imohang wish para sa imong mama sa iyang birthday today, ug unsa may kasulti sa surprise, sige hatag gud sa imong ate. Sige, sir. Sige, sir. Birthday man. Tagadang. Unsa pa, sir? Sige, sir. Tuloy lang. Okay lang na po. Unsa pa? Unsa yung wish nimo sa imong mama? Lahat sa blessing. Sa imong ate, sir. Unsa imong kasulti sa imong ate? Salamat po sa kong ate nga. Yatagan ang mama. Salubong. Mora, sir? So, yan. Dagang kayong salat. Wala ko natin, sir. Sir, may udto di ay. So, basi na tingala ka, sir. Kinsa mi from EverythingSurprises ni sir. So, ang imohang anak, ang imohang wife, sir, gi-surprise sa imohang anak na nasa Kuwait, si Ma'am Chacha. So, nag-celebrate imong wife, sir, og 56 years. Unsa man imong ka-wish sa imong wife, ug unsa pud ang ikasulti nimo sa surprise nga gihatag sa imong anak? Nalipay po ko kay iyang inungdan na iyang inahan. Unsa pa, sir? Salamat po sa akong anak nga iyang kuanan ang iyang mama, surprise niya. Walay ako ang kuan. Walay akong ayong pamuyo ko na mo.
Unsa pa, sir? Amora po ah. Hug mo naman si ma'am, sir. Kiss mo naman. Sige na, sir. Sige na po. Kasi birthday naman eh. Yay! Ang sweet nila, di ba? O, di ba at least kahit matanda na is happy pa rin, di ba? Nga nagsama. Kabalo ko nga malipay imong anak. Sweet gihapon mo ning tuwa. Salamat sa Pasko pamilya nga naabot ako niya akong anak nagko na Ako. kaanak nga buutan ba nga anak. Mujud mo. So, Sabi mo na nakabutan ko nga anak. ako. Na sa amo. Sa abang siya ang Sige ma'am, tuloy lang ma'am. Wala ko na kay kasulti. Ayan, so dagang kayong salamat sa nang wish. Kung wala na yung wish, no? Sir, thank you so much po, sir. So, ma-feel na ko, nga love kayo ninyo si ma'am. Nga nag-birthday karon si Ma'am Merly. So, karon kay naaman tayo cake. So, ito nga brihan ang cake din katalan na happy birthday si ma'am, okay? Sige po. Happy 56th birthday, Mama from Inday. So, palakpakan naman natin si ma'am. Happy birthday po. Mali. 56, di dili 66. Sorry. Okay. So, give it a senior si ma'am po. Okay, ma'am, birthday ni mo today. Ako wait, ma'am. Birthday ni mo today po. Unsa man imohang wish sa imohang adlaw nga natawhan karon, ma'am. isa kong kinabuhi. Sagan ko may panglawas. Taas ng kinabuhi. Galig ko no. Gabas ko sa lawas. Bansak ng pamilya. Blow the candle po. Hey! Palakpakan naman natin. Thank you so much po. Napa. Blow the candle. Okay, kantahan natin si ma'am. Later din. Tara isa. Katalan isa ba yan ha? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! So, malapakanan na natin si ma'am. Kaya happy birthday po, ma'am. Karon kay nahatag na namang surprise gift, ma'am. Naday pahabol nga gift para sa imo, ma'am. So, yan. So, palihog na lang ko, ma'am, na shark fan gift. From Sir Jerry, palakpakan naman natin. Yay! Palihog lang ko open, ma'am. Palihog lang ko open. Ako lang sagot ang baby, ma'am. Balan sa. Wow! Yay! Naipakapin nga cash. Katong isa, ma'am. Palihog lang po pag-ana, ma'am. Ayan. So, pahabol na gifts para kay Sir, galing kay Sir Jerry. Para sa plantanin. Ipatubang na rin, ma'am. Yay! Katubang po. Wow! Lee nga t-shirt. Okay. So, dagang kayong salamat, Sir Jerry, no? So, happy kay si ma'am. Ayan. So, na-appreciate kayo ni ma'am. Okay po. So, ma'am, kaya nahatag na naman na mo ang tanan surprise gift, no? Unsa man imuhang gibati sa surprise nga gihatag sa imuhang anak karon, ma'am? Nalipay nga nakuhul. Kinakilak sa kanila. Dili na siya kagol. Okay lang yan. It's a tears of joy naman po. Sa ninang. Wala ka kasabot sa imong gibati, kumbaga. Kalipay na napahinumdum pa rin sa luma. Okay po. Ma'am, unsa man imo ikadungag, ma'am, sa surprise sa imuhang sa gihatag sa surprise nga gihatag sa imong anak? Dahil nagpasalamat ko sa inyong mga inyong surprise ko wala na wala ko naman umabot sa kinabuhi. Salamat na inyong ikuan. Handog ka sa ala. Nauta ko na ikawas diya. Yay! Thank you so much po, ma'am. So, happy ra ka, ma'am, sa surprise nga gihatag sa imong anak.
Okay po, so ikaw sir, basig na pa kay kadungag. Wala na kay. Wala na ikadungag si sir. Okay po. So, kabalo man sab mi nga appreciate ninyo ang surprise tanan. So, ang wish day namo sa imohang birthday ma'am is more birthdays to celebrate nga magkauban ang imohang tibuok pamilya. Og we really wish then na sulod di gayon is maka-celebrate na pud si Ma'am Chacha sa imohang birthday, sa imong adlaw nga natawhan karon. And really hope na magpabilin nga magmalipayon ang inyong tibuok pamilya. So, once again, ma'am, happy 56th birthday. Greetings from Everything Surprises po. Yay! Thank you so much po, ma'am. Ma'am, kuhan lang, ma'am. Kanang bye-bye o blind kiss sa camera. Dali po.